Pulis nga sakop sa Regional Mobile Force Battalion 7 nga nagbase sa Barangay Tangki, Talisay City naangol human kini maigo o silang subject sa bypass operation kinsa nakasibat usab namusil ka makaduha kay gayon o duha ka metros lang ang gilayon sa mong pulis gikan sa sospitsado. Si Chona Carion sa report. Milagrong naluwas si Police Corporal Renante Academia sakop sa Regional Mobile Force Battalion 7 nga nagbase diha sa Barangay Tangke human wa malubong ang bala sa iyang walang dughan. Sa dihang nagpahigayon sila og bypass operation batok kang Myler Batayola alias Maylin sa Sitio Alayon, Barangay Kansohong, Dakbayan sa Talisay pasado alas 8 kagabi. Mato di Academia nga samtang nagpahigayon ang transaksyon nakabantay ang suspect nga pulis di kini hinungdan nga buto kini makaduha kahigayon. Sa ikaduhang buto, diha na kini sa iyang dughan miigo. Maayo gani nga wa makaduot ang bala. Sa una ako yung gikuan nga dili na ako sa kuan kay wala ko bulo asa siya napita sa sulod. Nya makaigo niya ko og bihan kisa na diha sa sulod may bata or tigulang. So isud kay siya may subject ra namo. So sa may nilafir? Muniro jud mo napila ko ang bala kay nakita maguna ko ba. Ni murog ka ganing akurentihan ko ba. Di ako gitpapap. Magpapada ko mo ang bala ning lagan ni rin. Subay ba? Bisan pa man sa iyang pagkaangol, wa kini makatandog sa iyang kasibot pagpakigbatok sa gidiling droga. Challenge to na ba kay para sa mga dagdor ginana nga kami pod masamot na alerto ba. Inana nga kon sa area sus na gyud confidence mi ba. Dili gyud mi magpalupik. Nakasibat si Batayola kinsa gihulagway nga newly identified drug personality. Nasakmit sa kapulisan sud sa panimay sa suspect ang siyam kagagmayng pakete sa gituang shabu lakip na niini ang buy bust item. We are conducting manhunt operation against him, no? So we will try our best to catch him and put him into justice. Mato ni Colonel Marlo Conag, ang hepe sa Talisay City Police Station, nga mga silingan ra sa Sitio Alayon ang naghatag og impormasyon sa kapulisan kabahin sa illegal nga kalihukan ni Batayola. I'm very proud sa mga tropa natin nag-operate. Very brave talaga ang mga tropa natin ngayon despite sa area na napakahirap pasukin. Pero talagang lakas loob nila na nagkandak ng bypass operation doon. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.